Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang handumanan sa dedikasyon or consecration sa Basilika ni Santa Maria Birhen dito sa Roma kay pagkahuman sa Council of Ephesus ni adtong 431 AD gideklarar nga si Maria Theotokos or Mother of God. Unya ang Santo Papa si Pope Sixtus III mihimo og basilika dedicated ngadto ni Mama Mary isip kaning inahan sa Dios didto sa Roma o gitawag ni siya og Saint Mary Major nga simbahan ug mao ni ang oldest church didto sa western sa Roma dedicated sa mahal nga Birhen Maria. Muna ato karon siyang pasidunggan kay ang mahal nga Birhen Maria mao man gyud ang inahan ni Kristo nga Dios ug inahan usab sa simbahan. Atong padayong iampo ang atong mga kaigsuonan nga moila unta ni Maria isip ilang inahan ug moawat sa iyang kasing-kasing nga nahiusa usab sa kasing-kasing ni Hesus. Ang ato usab nga mga benefactors and donors nga siging palit diri sa ato og slots alang sa palampos aning atong proyekto nga kumbento hatagan unta sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sama sa gibati sa mahal nga Birhen Maria. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, ayaw tagda ang mga kalapasan sa imong mga alagad. Kami nga sa amo lang kaugalingon dili makapahimuot kanimo, maluwas unta tungod sa pangama sa inahan sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitiko. Didto sa bukid sa Sinai, ang Ginoo miingon kang Moises, pag-ihap kamog 7 ka semana sa mga tuig nga sa ato pa makapito piloa ang 7 ka tuig aron sa ingon mahimong kapatan og siyam ka tuig ang 7 ka semana sa mga tuig. Og sa ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan nga mao ang adlaw sa pagpapasasala, patinguga ang trompeta o kusog kaayo sa tibuok ninyong nasod. Balaana ninyo ang ikakalim-an nga tuig ug pahatagi og kagawasan ang tanang mga mulupyo sa tibuok ninyong yuta. Panahon ni ining tuiga ang tanang kabtangan nga nabaligya mahibalik ngadto sa karaang tag-iya ni ini o sa iyang mga sumusunod o bisan kinsa nga gibaligya ingon nga ulipon mopauli sa iyang banay.
Ang ikakaliman nga tuig mo'y tuig sa kalipay alang kaninyo ug niining tuiga ayaw kamo pagpugas ni mag-ani sa mga nanubo nga itanom ni mamupo sa mga ubas sa parasan nga wala pulongi. Balaan ang maong tuig alang kaninyo, sanglit tuig man kini sa kalipay, ug ang makaon lamang ninyo mao kadtong makuha gikan gayud sa uma. Niining tuiga ang tanang kabtangan nga gikabaligya mahibalik sa karaang tag-iya niini. Kung magbaligya kamo og yuta ngadto sa inyong isig ka Israelita o kung mopalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita, ayaw kamo paglinimbungay. Palita ang yuta sa inyong isig ka Israelita, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, sukad sa katapusang tuig sa kalipay, ug ibaligya usab niya kini kanimo, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig nga kini maoy abot. Kung daghan pa ang nahibilin nga mga tuig nga maoy abot kini, nan mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung diyutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong gibayad niini. Kay ang iyang gibaligya kaninyo, mauman ang gidaghanon sa abot niini. Busa ayaw kamo paglinimbungay, hinunoa kadlukin ninyo ang Dios, ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Dios, magdaygon ta kanimo ang tanang mga nasud. O Dios, magdaygon ta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadanagon ta kanato ang iyang naong. Mahibaw-an unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. Ug diha sa danang mga nasud, ang imong kaluwasan. O Dios, magdaygon ta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay untang mga nasud ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa kaangayan. Imong giagak ang mga nasud, dinhi sa yuta. O Dios, magdaygon ta kanimo ang tanang mga nasud. Ang yuta mihatag sa iyang mga bunga. Ang Dios nga tong Dios, nanalangin ka na to. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Dios, magdaygon ta kanimo
salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana ang usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya mao gayud si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes mao may nagsugo nga dakpon si Juan og gapuson og prisohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay manggod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlawng natawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang lawas og gilubong. Human niini giadto nila si Jesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ganahan man unta si Herodes maminaw ni Juan, pero nganong iyamang gipapatay si Juan. Ibaw mo. Tungod sa iyang saad ngadto sa dalagita. Nganuman kay mas gitahod ni Herodes ang iyang kaugalingon kaysa Ginoo. Nangangkon siya tungod kay siya may hari, siya'y tag-iya sa tanan. Apil ng asawa siyang igsuon nga si Herodias, giangko na niya nga iyang asawa. Kay siya ko'y hawd. Kaning garbo nga maoy gibatunan ni Herodes, peligro kay ni mga igsuon. Kana bang magsigitag pangangkon, musangko gitas pagka-kriminal. Giling nga imong tupad, na nangangkon ka sa imong bana, or sa imong asawa, or sa imong anak, or sa imong balay, na musangko gyud ka pagka-kriminal. Kay tungod sa imong gugma ng imong giangkon, mopatay ka, or mo himo kag mga buhat nga di na gyud maayo. Mao na sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo nag-instruct
sa mga Israelita katong iyang pinili nga katawhan nga kada 50 ka tuig ilag yung i-disown ang tanan nga ilang gihuptan. Kung naa sila mga ulipon, papulion. Kung naa sila mga yuta nga napalit, iuli sa original nga tag-iya. Nindot no? Hoy. Kada 50 ka tuig inig-celebrate ninyo og golden wedding anniversary, iuli day ng imong bana kanang imong asawa ngadto sa ila. Ana, gitawag na siya og jubilee year at tuig sa kalipay. Iuli ba? Dili na ko manghilabot nimo. I set you free. 50 na katuig ang milabay sa inyong panagtiayon. So mga naana na siya sa mga 75 ang edad or 80 ang edad. Magsungko day na siya or mag-wheelchair. Bye-bye. No? Nindota ka, no? Inigsunod na sang tuig na magbalik na sad mo. Okay mo, ana. Kanang imong balay nga napalit diha sa subdivision after mga 50 ka tuig, iuli sana ngadto sa tag-iya sa ato pa ang tag-iya na siyuta mo'y tag-iya sa subdivision. Okay mo na? Uy. Di mo mumutingog. Okay, dili. Sige. Instruction ba yan as Ginoo? Giusab man ni Hesus, giklaro naman ni Hesus pag-abot na sa iyang panahon, dili naman 50 ka tuig. Ang sabi niyang gingon, kung buot mong mosunod ka nako, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, og sunod ka nako. Mas grabe ning kang Hesus. Ano? Katong sa una, kada raman 50 ka tuig, pag-abot ng Hesus, biyaan na gid tanan. Pasabot ayaw na ginag-angkuna ang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, apil na ng imong asawa, anak, hastang imong kaugalingon, matod pa niya, biyae. Kay kinsa tong dili mo biya, dili angay niya, og dili kasulod og langit. Mauna siya'y nindot kaayo. Muna gusto gani kang mahimong balaan, ayaw na gyud pangangkon. Unsa may imong isulti, iya ni sa Ginoo. Muna ka na mga balaan nga tao, ka na mga santos kayong mga tao nga atong gipang-intron, mga babae, ana, wa gyud mangiski sa kilay, wa magpa-colors buhok, wa magpa-usab-usab silang naong. Ngano man, managana sila kay iya ra ba nis Ginoo? Samot na nang magpailis og genital organ. Samot na nga laki magbinabay, babae maglinaki. Mananghid sa tas Ginoo. Muna si Juan nga magbubunyag, bisag bata pa kay batanon pa kay si ato, apil sad si Hesus, wa gyud mangangkon sa ilang lawas, gani ang ilang lawas gigamit aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Unya kay gipatay man sila. Okay ra. Ilingay mong tupad be. Inasugot kag patyon. Lagi na. Masugot dili. Lingo dayon, di bata pa dire. Mao na. Og di ka mosugot patyon, mahimo gyud kang murderer. Og di man nimo mamurder physically, mamurder ginanimo sa imong hunahuna og kasing-kasing. Matud para ba ni Kristo, ginaingon ayaw pagpatay. Ang magpatay sa iyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Pero matod pa niya, sultihan ko kamo karon, ang nasuko sa iyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Kinsa to maghingag, buang, tunto, kwanggol sa iyang isig katao, ibanlod gyapos impyerno. Pasti lang, daghanang impyerno honon, anirong nanimba, apil na ning nagmisa, mga murderer. Kay kung mangangkon ko ka, masuko magkaghilabtan mo na ang imong mga anak, imo gyud makasaban. Kay nangangkon man ka nga mao ni imong mga butang, inighilabot sa imong anak, maghugaw-hugaw, mabuak ba na, hapak dayon, ikaw ba kabadlungon gud nimo? Anak dayon no.
Nganong hilabtan ani mong akong akong. Nya hilabtan sa pare naman. Hilabtan sa pare imong asawa unsa man? Masuko ka sa pare. Ha? Bana? Masuko ka kana bang balikasos pare ba? Animal ka, bogo kang lektora ka, anaon ba ro? Nya busumbong imong asawa dong si father ba gipakauwawan man ko just atubangas publiko asa nang parian ay putlan tanas liog ng animal. Hawa na nahimo na kang murderer. Pero nangangkon ka o wa ka mo angkon sa imong asawa, gibalik ka sa pare nga nayawaan, moingon rasad ka, sagdi lang day, giyawaan ra na father karon. Basin pag maulian ra na ugma, padayon lag lektor hantod tamparoson jud kang father. Nya ipatamparos lang sa pikas. Nidota ka no, ana ka nga pagkabada. Wagi away, way gubat. Mao na ang gustos Ginoo dunay moment of joy. Nya kinsa tong mutuman ani kanunay malipayon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod, makadaig kita. Ang Russia o ang Ukraine karon di na makadaig sa Ginoo kay nga naman siging binumbahay, kay siging inangkunay nga ako ni patyon tika kay nganong imo ning ilogon ang ako. Napatay gyud di kadaig sa Ginoo pero mohunong na sila gubat kay moingon na di man day ni ato nganong magpinatyanay man ta iya man day nis Ginoo pasaylo taon ko Ginoo pasaylo ako igana nya mabalita des tibuok kalibutan hunong ng gubat kay nagpasayloay na sila pastilan ang tanang nasod makaingon gyud praise the Lord. No, kanang mga asawag bana nga nagbuwag karon tungod sa mga garbo, ako dig akong kaugalingon imo kong giabusaran, buwag ganti kang panuwaya ka, nagbuwag na ang mga anak-anak nga nagkatibulaag na karon wa nay klarong amahan o inahan di makadaig sa Ginoo nagantos sa pagkawa na nilay pamilya pero maguli na sila maghiusa moingon din ang mga anak praise the Lord nabalik na gid taos papa nabalik na gid taos mama. Anong tutok ba mo nako kanang mga managsuon ron nga nagkinihaay tungod anang inyong mga kabtangan nga sinunod sa inyong ginikanan nga wa maayong pagkabahin nga sige mo kinihaay nya ang inyong mga anak inyo sang iapil nya mga amigo ra ba silag amiga kay manag-agaw sila inyo sang iapil ay taga dito ay taga dito ay taga dito mga iluga nagyuta mga panuway na ay ko magsige to sila paita ani oy magkita-kita so ngano man atong mga ginikanan mana na sila pero mag-uli na mo ikatras na tong kaso wala na'y kasuhay maglamanuhay na muila na nga di man din ni ato iyam din is Ginoo makaingon din tong mga anak hastang mga silingan praise the Lord na ginuhuan na gid in taon no sige lingay mo tupad ina wa karoy kaso wa kay kaso ron wa kay kiha wa karoy gibungol-bungulan mga buangon kita sa tanan. Unsa may buhaton aron malipay ta magsige lang tagpaambitay sa tanan nga atong nadawat gikas Ginoo kana gyud makalipay mag-inambitay sharing muna congratulations sa nagsigig share nga hinato pinaagis pagpalit og slots. Ingna imong tupad na congrats ha nakapalit man kano na nya di gani mo tubag pasabot ana wa gina mo palit magkus mo ng iyang naong salamat kayo kay as of yesterday ang atong halin sa atong slots nga SBF DAG para sa atong kumbinto niabot na og 38,822 ka slots pakpak gamay na lang kaayo di pa masagyon noon gamay kaayo ubos na ba ang nahibilin 37,178 na lang ang nahibilin paspasin ninyo palit haron mapaspas ni
ugma adlawa kutob sige pamantag apil aning or paapil aning 4 slots challenge. Ang atong 4 slot challenge last day ugma. So kung makapalit mo ani dako kay mo gracias Ginoo. Di bitaw dako Syunaga malipay mo nga ako ugma mo 4 years naman ko. Sumad naman ko 4 years din his atong simbahan. Isip inyong parish priest. Kadtong tanan nga nalipay nga ako nahimong parish priest din for 4 years. Hala, pamalit mo 4 slots sa SBF DAG. Bali 2,000 pesos. As of yesterday, ang atong nadawat nga 4 slot challenge ning abot na sad og 1,463 ka 4 slots challenge. Salamat kayo. Siguro gyud kung naay mga 1,400 katao nga nalipay nga na parish priest ko dinhi, online parishioners o territorial parishioners. Og mapun-an pa ni, ugma, hangtod ugma. Palita lang ni ninyo, pero alam mo, kumpiyansa sa mga scammers na ni-report nako nga, Father, nakabayad baya mi, sa to, ang iyam tintong igagaw, naka-donate ko no, o para sa prisuhan. Kaya naman sa scammer nga nagsigisan, ako nga paggigamit mo na agyo kay mo kumpiyansa, verify agyo ang mga ngan kana inigmisa na to, kanang atong i-flash din inig offertory o sa final song, tanawa gid ng mga ngan diha kay mo na mga official nato nga mga contact persons o account sa GCash o sa bangko. Na ako na ining ngan gid nako Patriciano Ubod, pero ang GCash account o ang number o ang ngan dili ngan sa akong sekretary kani si Remedios Ocaba or si Hinara Laborte or si Edna Barosa or si Bernardo Jacobi. Mao man ang ato mga official other in addition ako. Sus nakahatag yung kuno mga 50,000 man tingin to kapin. Ang usa mo aksyon na sa nung taghatag kay para na sa sunod buwan kay karon man tong buwan na ang gipangayo kuno ato. May gani kay nakabantay siya. Di man ni maoyngan sa sekretary ni Pader. Nitawag siya nga dinhim tin tumutawag o giingnan siya di man na namo kaubad dire wa man mi ana may masakay mo tubag-tubag ingan di lagi ni mao ang imong sekretary sa nanakoy bag-o karon mas direct ni nga kuan sister mag sister basad mag brother sad bag-o ni sekretary dinhi lang ihatag kay diretso day na nga rin ako muna naaman sa mga mapahimuslanon mao ni sila yung mga kaliwat ni Herodes kanabitang nahigugma kay iskwarta imbis nga manghatag ila na noong kawaton ang kwarta diha sa mga tao nga naningkamot in taon sa pagpaambit ngadtos uban. So let us be prudent also sa pagpaambit haron dili sa scam pero og na scam gyud mo congratulations doble ang inyong na-donate sa simbahan kay ni-donate mo sa mga buangon. Na nakanindot. Doblihon sa naghatag sa Ginoo ang inyong grasya kay ni-donate mo sa mga buangon. Pero careful lang kay mosamot niya kadaghan ang buangon atong tabangan nga di kay sila mudaghan. Pinaagi sa atong pag-amping. So kining akong gihisgutan ato ning nasinati ang pag-inambitay, ang paghinatagay, ngano man sa ngalan sa Ginoo, sa ngalan sa simbahan nga mausab ang giatiman sa mahal nga Birhen Maria. Ug ang atong masinati niini mao gyud ang kalinaw, kalipay ug katagbawan sa atong kinabuhi. Manindog ta pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkatigom kita sa ngalan ni Jesus ug sa mahal nga Birhen Maria nga kanunay nag-alima kanato. Mapaubsanon kitang mudangop ngadto sa Dios sa pag-ingon, makagagahom nga Dios, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dungga kami.
nga ang simbahan mabag-o ug matinud-anong mosaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi, sa ingon matabangan nga matukod ug mapabangon ang nahunlak nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga ang nakigubat nga mga nasod, makakat-on pagpuyo diha sa panag-uyon ug sa pagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron motuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sekretong mga paglimbong sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga ang mga masakiton makadawat sa Dios nung kahupayan, gikan sa mga tao nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makadangat sa tunhayng puloy-anan nga gisaad kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Dios, dungga kami. Maluluyon og mahigugmaon nga Amahan, Dios nga makagahom sa tanan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mugugmang sa gubaw sa dusa. Kining panog, kining binog, kinamasa kamot sa tao. Kahimo mga grasya, bunga sa mong pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amaan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining panagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan.
angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Patuman ang iyong pagmut, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalandunan mo sa matagal lang, ihatag ka na mo karong pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala damo. Ug bilin mo kami itugyan sa pagsulay. Sa kami sa nagtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang ingarian, ang kahugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo di ako angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
sa tiyan mo kasi Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa anak na sa kamatayon. Karunong sa anak na sa Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langit nong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron, mao ang Diyos nun nga kalinaw. Mahitabo ran kung dili gid ta mangangkon nga kitay tag-iya sa bisan unsa. Salamat usbonako sa mga mipaambit sa ilang mga grasya, pinaagig pagpalit og slots. Ang atong halin sa SBF DAG niabot na as of yesterday og 38,822 ka slots, anaa pay 37,178 slots nga available at 500 pesos per slot. Nya hangtod ugma anaa pa ang atong 4 slots challenge nya nga tag 2,000. As of yesterday niabot na og 1,463 ang atong 4 slot challenge nga nadawat. So niining tanan atong daygon ang Ginoo ug atong pasalamatan, pinaagis masipang pakpak. Salamat kayo ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kayo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa